Patay gilayon si Chris Lian Jane Corpus maligmat, duha ka bulang buntis nga residente sa Purok 11, Valdez Subdivision, Poblasyon, Tacurong City diyang nadisgrasya ang iyang gimaniho nga motor. Nahitabo ang disgrasya kagabi dito sa National Highway sa Poblasyon, Tacurong City. Ang motor gimaniho sa biktimang si maligmat, samtang iyang giangkas ang usa ka MM. Subay sa traffic report sa Tacurong, nagbangga ang motor ni maligmat sa usa ka kotse dito sa National Highway. Matod sa live-in partner ni maligmat, nananghid kini nga mogawas tungod adunay adtuan gamit ang iyang scooter nga motor. Apan pipila ka minuto ang milabay, gipay balo na lang kini nga nadisgrasya si Chris Lian Jane. Nakaplano na ang magpartner nga magpakasal na unta sunod tuig. Ang magpartner adunay usa ka anak, ikaduha na unta ang gibuntis sa biktima. Samtang dito sa lungsod sa Norala South, Cotabato, patay ang usa ka kaning barangay Kagawad human na disgrasya ang iyang motor dito sa Purok del Pilar, Barangay Kibid kagahapon September 13, 2022. Gila sa kapulisan ang biktima nga si Gerald Ladimora nga residente sa Purok 7, Barangay Rahamuda, Tacurong, Sultan Kudarat. Gidala pa sa miyembro sa municipal disaster ang biktima apan gideklara kining dead upon arrival. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.